Davao. Maimbuntag usab sa imong mga tagapagpaminaw. Yes po sir, diretso ko sir. Siguro sir nakita na to nimong viral TikTok video sa usa ka service crew sir. From that aka nag Yes. instant sir naaba kay nakita nga kining sayop sa ilahang door to door order taking operations wherein siguro murag dili lang daw ni tanan, I mean kining nga restaurant sir nagahimo ani nga activity sir as part of their marketing strategy. But unsa imong nakita nga lapses dito sir? Yeah, unang-una no, naisubo kita na compartment kini sa polisiya sa kumpanya. Pero kini siya gyud unnecessary man nga gihimo sa empleyado kay kung mo lagi na scope pa ba ni sa iyang trabaho sa pagsulod ba niya adto na nabay agreement nga magkuan sila kanang mag door to door sila o appeal ba na sa ilang ginatawag na promo or sila ba kanabang ginahatagan ba sila og commission base sa ilang gross sa kada adlaw no may mangangana ba kung ano na ba'y palisi kay kung walay palisian na ug walay kuan ng kumpanya niya na walay dili kauban sa ilang polisiya din kinahanglan yun nga part sa operational cost sa kumpanya mao ang kauban ka ng transportasyon, mga meal sa isa ka empleyado na ilang i-assign sa gawas. Mo magyud ka na ang ng murag standard na regulation na kung mag-assign ka og empleyado sa gawas kinahanglan tagaan mo na sila una number 1 transportation ikaduha meal allowance. Yes po. Sir, what if voluntary ang pagtabang sa crew tungod sa ilahang kining poor in-branch sales? Nabaghapoy violation? Nabay ka ng what if nag-overreact lang na mga komento sa netizen nga basig nag-overreact ra po ning vlogger o katong nag-video sa katong may order gikan sa kining crew? Unsay tan-aw nimo sir? Kani man god work-related man good ning activity. No? Voluntaryo man on the part, magpasalamat ang kumpanya kay nagboluntaryo ang isa ka empleyado. Yes. Pero work-related activity ni na kundiin ang expenses yan ni should be by the account of the employer. Mo gina siya. Yes po. And sir, the company already released a statement. The company gave an assurance nga wala gitanggal ang ilahang crew. Nya kung mag-resign ang worker kay murag kung nag-viral man to siya sir, murag kumbaga wala man god kung makita nimo sa video murag wala nakita nga nagreklamo ang katong crew. Murag kumbaga ni tabang siya, ni trabaho siya. Pero ang nahitabo lang is nabutang sa kining bad image or bad light ang management. Nabaghapoy ka nang tulubagon ang management bisag dili magreklamo, example mag-resign ang katong service crew sir. No, kinahanglan magreklamo din siya. Otherwise, mawala lang tong ingin na to ni panghitabo. So, ang balaod nga gaingon na kinahanglan mo file ka og kaso sulod sa tulo ka tuig. Okay. Ano na siya, no? Mo kinahanglan nga mo file siya og reklamo laban sa kumpanya sulod sa tulo ka tuig. Otherwise, kung bilis mo file og reklamo, wala po siya ikuan. Kay constructive dismissal ang tawagan na. Constructive dismissal. So, ingon na ko niya ni. Now, nabutang sa bad light ang isa ka kumpanya. Yes. Sabi na kay medyo dako ni nga kumpanya. Yes. No, dako ni nga kumpanya, sister company ni sa Jollibee. Yes. So, naana sila yung mga gipatuman nga mga missions no sa para sa ilang mga dili lamang pangalaga sa ilang empleyado kundi pati na pud sa tanan no nga unsaon pagpadagan sa ilang kumpanya. Naisubok kita nga inga nakadako nga kumpanya no mo gamit og mga ingana nga estratehiya para lang mabaligya ang ilang produkto pero ang ilang mo kita ang ilang brands no? Ang siguro ang atong kwanduha is that kinibang nga kumpanya kwan ba ni base tawagan ni franchise na lang ni dili na siya kwan no
So manubag yun ang kanang franchisee. Manubag yun siya kung siya ikon na to. Iyan yung responsibilidad niya, obligasyon niya to nga iyan dapat pasalamatan pa niya ang empleyado kaya nitabang voluntaryo. Yes. Dili niya tanggalon. Tagaan pa niya og siguro tagaan niya og kanang unsay tawag ni reward kay nitabang sa incentives, ilang yes. kumpanya. Kumbaga incentive, sir. Yes po. Diba? Oo, dapat. So unsa nga ano sir, unsa nga kanang kaso ang posibleng kuan sir ato bangon sa base sa imong tan-aw sir? Sa kanal ko, ang akong sugyutan na, sa akong tanawan na, Yes. kung gitanggal nga kato ang mao nga empleyado, no kay nga service ko, kung gitanggal na to siya, siguro ato siyang ang kumbensihon nga muanhi dinhi sa atong opisina kay ato siyang tabangan. Tabangan nato siya legal, no. Adto na may abogado ang LTO-CP nga kanunay andam nga mutabang sa mga mamumuo nga gilupigan. Ayun. So for sure na ba'y inaaning reklamo pod nga nadawat ang TUCP? Unsay mga ano sir, usually nga madawat gikan sa workers? Daghan naman po na inyo na ni kato na ito may nomdong mo sa tungkod banda. Yes. Tungkod banda ba kato mga delivery crew napod na itabo ani pero sa kasamaang palad nibalhin sila og kuan, nibalhin sila og abogado. Mo lang ito nga nidaog lang sila sa papel. Nidaog lang sila sa mo atawagan na paper victory. Pero ang pangutana na balik ba sila, nakapadayon ba sila? Murag akong balita wala sila. Okay. Wala sila looy ko kay sila. Nakadaog lang sila sa papel pero sa tinuod wala na sila kay ang kaso raman to yung ilang gikuanan. Kay ingon na ba na ay desisyon na adunay employer relationship ang mga delivery. Okay, at least klaro to imuhang kuan sir, baluganan gikan sa TUCP nga aduna gyoy paglapas and that service crew should kanang file a complaint kinahanglan gyud para maaksyonan, makorek ang ingon ana nga kining kumbaga kan dili maayo nga practices. Siguro sir, lastly panawagan nato sa mga kompanya, sa gobyerno and even sa mga empleyado to kanang practice their rights unsa ang mga kinahanglan nga i-address karon nga panahon sir. Kanang una no, siguro sa atong mga atong ahensya sa gobyerno, sa Department of Labor and Employment ilabi na no, kanang hitabo sa service crew karon salamin kini nga kinahanglan ang atong pag-inspeksyon sa mga kumpanya labi na diri sa Davao. Dili lang na sa Davao kundi sa Region 11 kinatibukan mao palay kuan namo no pag-atin namo atong labor inspection special force. Tanang mga labor inspectors sa Department of Labor and Employment ato silang giawag na kinahanglan gyud nga inspeksyonon ang mga establishmento para makasubay dili lamang sa general labor standards, dili lamang makasubay sa occupational safety and health, kundi sa tanan nga mga balaod nga gipatuman kinahanglan gud na ma-inspect tanan ang mga establishmento kay daghan pod ang mga establishmento na wala gid in taon ma-inspect. Mao kana nga uban mga establishmento sorry kayo no sa katong mga daghay mga violations. Manawagan ta nga kinahanglan in taon ilang ipatuman ang tama nga balaod para sa ilang mga mamumuo kay daghan in taon kini sila nga niasa sa ilang pamilya. So mo kana siya unya manawagan na sad kita sa atong mga employer sector na unta ihatag og sayo ang 13-month pay sa atong mga mamumuo kay malagi para po malipay sayo ang atong mga mamumuo din sa Region 11. Yes, ayun. Labi na nga 27 days na lang before Christmas. Salamat kayo sir, Sofriano Mataro sir sa maghatag nga panahon sa DXDCRM in Davao sir. Daghang salamat po sir, salamat po sa inyo sa pagbabinaw. Maayong buntag. Maayong buntag po. Straight to the point.